Nakuhaan sa video kining pagdasmag o pagdaro sa usa ka sports utility vehicle sa masakyanan sa highway sa Mandaue City. Migawas sa investigasyon nga adunay medical concern di ay ang driver nga wa na makakontrol sa iyang sakyanan. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa video makita kining pula nga SUV nga nagsubay sa reclamation area sa Mandaue. Makitang daw miikis-ikis ang sakyanan na kaigo sa traffic cones dayon milahos pa ngadto sa usa ka taxi. Midiretso ang maong sakyanan sa bakante nga luna kilid sa dan apan milahos-lahos pagyud ang SUV ug midaro sa lain nga sakyanan ngadto na sa Picas Lane sa A. Soriano Avenue. Duha ka mga bisikleta, duha ka taxi ug tulo ka private vehicles ang nabanggaan. Ang video kuha sa usa ka motorcycle rider nga nakadesisyong mag-record og i-document ang nahitabo. Matud niya, una niini, may duha ka mga nagbisikleta nga naigo ug ang driver inay nga muhunong milahos lang. Nakaligod lang duha ka tiguang nga nakabike. Oo. Construction. Tiguan lang duha ka lampi. Naglabagan ko sa motor. Ni-atras nila niya mga ganito. Niligto. Niligto. Dahil mga dito lang i-start ang video. Sa investigasyon, nasuta nga nagka-medical emergency DI ang senior citizen nga driver nga walay kuyog ni adtong higayuna. Ang 73 anyos nakasinati og low blood sugar o hypoglycemia attack maong nawad-an og control sa sakyanan. Na ospital siya karon samtang minor injuries ang naangkon sa uban nga motorista. So niresulta kani siya sa moragan nahimo siyang half conscious while driving on niya. Dili na niya malihok iya mga tilog, iya mga kamot. Monato. Pero there was, makita man nato sa video no, na misuway gyud siya paglikay, bisa pa man nakadasmang siya, pero misuway gyud po siya sa paglikay sa uban mga sakyanan. So mo na to'y assessment sa ato sa investigator. Auhag sa kapulisan sa mga drivers, mag-amping kanunay sa dan ug ikonsidera ang kapiskay ug medical condition sa dili pa magmaneho. Magatubang gyapon siya og mga liability nini labi na katong sa mga injuries nga sustain sa uban mga sa mga nakabisikleta o kini sa mga damages na incurred to 5 other vehicles. Tinuod tagahapon na nakikatubang naman ang atong anak sa mga driver, no? 73 years old na driver. Nico Sereno, Balitang Bisdak.